Ali. Uy, ali. Ali. Dari dia. Janus. Apa? Ini kan tanam. Duh, itu kapan? Lebih. Ito na. Ito. Uy, uy, nyera. Ha? Gilak ni Tito? Ano gilak man nimo Tito? Gilak ko na nimo Tito. Dili ko na matilit, gilak ko na nimo. Ina Tito, ina open. Iya, sige daw, sige daw, sige daw. Sige daw, sige daw, sige daw. Gilak daw nimo ni. Sige daw, sige daw, itoklod daw, itoklod. Ipa-open ba? Itoklod ba? Mumukhaan ba? Di mo ungot ba? Dili lagi himot, oh, dili kadangan. Mao di ay, mao na yung biyaan. Oh, nga na siya nga. Nalak daw, yang gitudlo, iya kong giignan. Ano siya oh. Kadagang, bala ka. Lah, dada.
Baby. Are you okay? Where's your water gun? Where's your gun?